Oh, buntog. Isang makaje. Ato na ning ilaw na ning ato isda kay magpupito ta. Bali pagkaasuha. Oy. Oy. Nanong bobo man ko na may ani. Kapatay na kalakiha. Bali ini sa kayo iduto na mo no. Kaning kalakiha kami may mapagtong ani maluto. Ilaw na ng isda. Hasta sabaw. Uy. Namatay na inyong kalaki. Tayo bitaw. O karon hingkusog ng ulan. Ato sa ulaton nga mapagtong ni ato ang kuan giluto. Okay, planong balihon na. Pagulat. Di man nakikatig luluto. Wa na ning bagyuha, hingkusog na gyud. Karon itong po na ng clipper. Si tawag ana. Intawon bagyo pahawa dire kay galuto me. Igang kayo. Ha? Boy! Nakoron! Korten! Asa yung powerbank mo kita nga? Tuhado, bisan mo ito na ako. Katoragya mo kauban ang cellphone. Kanyara, makukabantay ni mo mo. So karon, haon sa nanak ko! Nay magpa-picture ko na! Kamatay, haon na mo! Okay, ha? Nahana, mer! Uy! Nabigagay na! Uy, gipli na, boss! Gapli na na. Uy, wala pa! Ato nang abrihan! Napagong na gyud. Atong baliw kinapagtong na. Kanay lagi mga tabian. Og karon gapiti-piti ning among mantika diri. Kabalo boss, kana boss. Pinit na mantika niya mahulogan og tubig, ganun ana. Sama sa gugma. Makalitan lamang tang Wala na. ng cold na siya. Siya ipin. Ha? Sama? Kana kung una-una ba kanang kana bitaw mo pisik niya malampit ka na atuang sulod na atong mata. Kana ko sinuna ko siya raman. Yati nang ugma. So karon murag na kuyaw-kuyawan yung kog bali ikaw balipin. Kamatay malamsik ka na atong mata. May si mo na. Ikaw karon imong kupin kay akong mata. Dili ko mo yung dalang malampit ka. Karon atong balihon ug kana manam. Ayo si na kapakon makanak. Oh. Atong balihon. Mabali na ne. Ikaw bali mo. Uy, pagkakakalaki laki kay kamahal ba? Ikaw bali oh. Lalaki kay ikaw bali. Napagong. Kana bitaw mulabsi ka na yung mata mo na kung mao gina ko dili kaya malabsi ka na tong mata. Kaya nakakita niya boss. Di na ko kita niya. Na katunong luwag no? Luwag. Panitaw sa kulan. Karo nga boy. Kamu pito kay hari naman ang laki ka na bata nato. Sabi wala lang. Dali ang luwag, friend. Di ba wala ana? Wala na. Ano makita ko na Ha? karon atong balihan gamit ang atong luwag. Agay. Abala kang imo ko yung bayo. Matay puno malamsi ka ng atuhang mata. Ibiya lalim og babuta. Ikaw bitaw ko pabalihon ha ani, di ka. Ano mo? Kana pag ana nagbalik. Agay, lagi. Imo Mo mo lagi ng trabaho tiin. wala napagtong na. Karon nabali na nato tanan. Kay may man sila og kanang pagluto sa gulag pagmahal mo sarap no. Pwede magmusarap maguna sa gulang po natong mata na. Wala. Okay na. Murag napagtong na ginatong giluto. Plato. Asa man ang mga tao dire? Doyang! Matay way magatog po. Ang plato! Karon ato na haunon kinapagtong na natong giluto. Kaning trabaho lang nanimaho gyud pagong niya mong giluto. Karon ato haunon na yung kalaha. Haunon ninyo. Ako may gakuan. Ikaw na. Di gadala ko kurong ko. Init pa ni gabukal. Way buhaon na ron. Karon magtuno na tayo itong piniritong isda. Edibon! Itog po! Huy! Kamantay ng iupuan. Maglunod taga may matika para na itong lamas. Luwag! Bahay pagkainit na kayo, napay aso ng muraog. Gahalang. Katsirbe giday ko. Ato ko kayon! Init na! Lamas! Itog po! Ayaw itog po yun! Ato nang ilunod ng subuyas! Agay! Kamatay! Siga. Ha? Siga! Init kayo! Ato nang ilunod ng ahos! Nailuyan ng sagol! Ulay. Uy, napagong na Uy, napagong. Uy, kamatay ukayon! Ato ni Luloy! Ahos! Ukayon! Dalion! Kimapagtong! Why are you crying? Inay nga, ano, mura matagi bulagan! Usa di. Tuno! Kamatay! Dali kay napagtong na! Uy! Dire reckless! Mauna po para pagkuhan. Ato na inulo ni Tono! Kag Ginoo! Pasubaw ning kuha ng kalakiha!
Tibuok. Isagulhan na oh. Yeah. Atong pabukalon, takloban. Ito na ng taklob. Dali at init. Itaklobin. Tindog na mo diya ako kay balik init kayo. Oh, ibukal na. Bukal, yeah? Isda itunol. Ayaw kayon.